gabi mga loads. Good morning, good afternoon, good evening, good night. Di ba kay dilit pareha ang oras na to tanan dinhi sa kalibutan. Na ako sa Malaysia, ang oras na to already pareha ra sa Pilipinas. Pareha ra sa Pilipinas ang oras, alas 9 na kaping sa gabi. So, karon maghatag kong tips kung saan pag move on. Diba? Kay tanan na gid ta na kaagyan ng na-broken ta, gipaasa ta, gipahilat ta sa usa ka tawo nga naglaom ta nga siya na atong mahimong hinigugma, naglaom ta nga siya na atong makauban sa atong kinabuhi, pero nabay trials ba na kung dili gid ka mo, dili ka mo. Bisan pa og nagikasal na mo, bisan pa og nagpuyo na mo pila ka tuig, kung di gid ka mo ang tadhana, dili gid ka mo no unay gitawag nga kuan dawaton na lang gid nato sakit man gyud pero dawaton nato no malalaki man ka mababae man ka makaagi gid ka ng broken heart dito sa seryoso ka siya seryoso sad pero wa ka nagdahom nga siya na adelain ka higugma o ikaw na kung kailan na ibugan no naigugma ka siya masakitan ikaw happy ka o ikaw kung siya sad masakitan ikaw happy ba ka o ikaw masakitan siya happy ba sa siya? Nung may pumunta na ako lods no, kana kang wamo ko kaagi o kanang magbinuang ko. Wa ko kaagi o magbinuang ko laki kay kung nako sa isa ka relationship, kuan jud na kanang mo tinuod ko ba kumbaga seryoso ko ako sa kanya kung ano yung sinasabi ko, tinutupad ko, yun nga lang. Yung naging karelasyon ko, siya yung naging paasa, no? Kasagaran sa mga paasan mo kanang maay kinabuhig istorya ba nga ikaw ra akong gigugmaon pero di to dili di ba kasalay mo anan no ingon ba akong pangutana kung kamo ang pareha karon kamo ang nagpaasa sa inyong hinigugma unsa inyong bation malipay ba nga nakapahilak mo usa ka tawo kay sa tinuod no kung kita ang nahigugma tag maayo dito sa ka tawo nya kanang gipas asat ta, bisad sa Arab lang ta, nasakitan ta. Di ba kanang sakit kay dugay na tumadawat ba ang kamatuoran nga nagbulag na mo, labi na bito mayo yung relasyon, maing dagan sa inyong relasyon duha din, kalit ra mo magbulag kay wala saktong relasyon, wala na saktong nga rason ba niya. Daghan pa kay siyang mga alibay-alibay, niya din tinudi kay uyab ba mo, niya siya kay naa na siya gikarelasyon, sakit kay dawaton mo, nakaagi jud ko ana pero namove on ko mga guys mga lods na bubundid ko kanan no makaagita ng sitwasyon kinahanglan kita mag-move on kaya kung dili ka mag-move on ikaw ray buoy kung dili ka mag-move on ikaw ray naghatag og problema sa imong kaugalingon ikaw ray gauna-una sa iya ha pero siya wala una-una sa imo ha una mag-move on na lang jud ta dili ka magpadala o magpakita bitaw ta og kanang magpakita ta og kanang kuha dito sa iya ha, napakita ta nga, bumaan pa ka, ipakita nimo sa iya nga, nasakitan pa ka sa inyong kanang hetabo sa ibuhat nimo sa iya ha, ayaw na ipakita, kay ano, imuha man gunang ipakita, Lods, kana siya mugara, kana siya makaingon gina siya, nahigugma pa siya sa kuha, anong maginana min siya, ayaw gid ipa-feel dito sa imuhang ex, kung nga pa kay ka bayibati nga gugma sa iya ha, or kanang nasakitan pa ka ayaw ang dabis ni mga buhaton Lods ingon ani mo share lang ko ha mo share lang ko kay sa diri na ko sa abroad na ako gika LDR good for 2 years no both akong mama ug akong yung papa sa kailan na nagkailan na no di ba sa grabe na every time na may communication video call kalit lang siya nawala o kalit lang dagang siya graso dito na ko na istorya unsa kaya istorya kay lahi, pero di ay nahibala na ako nga, na siya ay babaeng lain nga gikaipon, di ba sakit kaayo, oy sakit kayo magseryoso ka. Pero unsa kung gihimo, nangita ko usa ka, kanang malingaw ko ba nga ako siya marimtan. Gibisi na ako akong oras sa trabaho, kung dili na ako kung wala na ako sa trabaho, kung gabaryan ng gabi na nga, human akong trabaho,
Na ako sa magtan-aw ko ng mga tulfo, sa mga magpakailanman, sa chikasuho, na ako nag-busy diha. Mo din tong nga time nga nahilig kong TikTok. Akong gibisi akong kaugalingon nga para ako siyang malimtan, da? Kaya akong gitubuan ako una baong kasing-kasing nga ang tao ni nana angay gyudumtan. Ayaw ninyo ibutang sa inyong una nga nara siya gyapon sa inyong una. Ayaw ninyo ibutang sa inyong kasing-kasing nga siya lagi ako ninyang gihigma. Kaya nga nung kami luyan na. Luwi kay mo, magaan mo sa kasakit na gibuhat niya sa inyo. Niya siya nagmalipayon siya ang bago. Nagmalipayon siya sa ibang gikauban. Ayaw ninyo na buhata. Panita mo lugar nga magmalipayon mo, nga magmalinawon mo, nga makamubon na mo. Daghan king paagi o saan na to pagmubon mga guys. Ang uban rin magkaingon malisod kay mamubon. Ang uban rin maingon nga, dili ko makamubon kay siya ra akong gihigog mo. Tanga gid kang maginana ka, abi ninyo. Tanan-tanay paagi nga makamupunta. Kita ang nagdala sa atong kaugalingon, kita ang mayroong nahuna. O ipagawas na inyong mga memories. Kato inyong mga memories, mga good memories. Ayaw na ito huna-huna. Kanano, wala naman siya na huna-huna sa inyo ha, sa inyo ha. Kung sa man inyong mga memories sa inyong Facebook, o nagdaghan na mga memories, pwede ka na nimo isip. Pwede lang na nimo isip as a good memories. Pero ayaw na pagbutang bilhin nga na pa siya luna sa mga kasing-kasing sa mga na. Kiluwi ka. Siya nagmalipayon na, di ba? Inaingon na nila na ang tao kung usog magpahila sa isig kaingon, labi nang nagtarong ka, ampo lang, basig, paningkamot, tingano. Moabot lang panahon nga magmahay na siya, moabot lang kung panahon nga makaamgo na siya nga, katuyang gibuhat sa imong hadili maayo. Moabot lang saktong panahon nga makamahay na siya, kay ngano, kanang naasa mo ha, dili naman na niya makita dito sa lain, di ba? Sakto ko, ingon ana itong buhaton mga loads. Ana na kung ipaasa man ka sa usa ka lalaki, labi na dugay na mo nagkarelasyon, daghan na mo mga plano sa inyong future, daghan na mo plano kung saan ninyo pagkuhan ninyong kinabuhi ng lambo mo. Kung magbulang mang galing mo, mababae man ka o mga lalaki nga nakakita siya glain, then ikaw wala pa ka nakakita kay di pa gusto makigrelasyon kay sakit ba magburukin ka no dili lalim buhi maghilak ta nga way luha ba magbakto ta nga sa kasakit sa tungdugan inana atong buhaton bisag bulag na mo kato ining mga plano padayon na to padayon na ipakita sa iya nga wa ka na pildi ipakita sa iya nga kaya nimo ang tanan ipakita sa iya nga kato ining plano duha inyo imuhang tuman nga bisan wala na siya kay ngano sa hinay-hinay nga panahon kanang imuhang plano ihatag ra na sa Ginoo kung imuhang atbangan og kapugi kana nga higayon labi na dito makakita na kag imong gikarelasyon nga mas detail pa sa iya sa imong gikarelasyon nga mas arang-arang pa sa iya nga naa words of honor nga pareha mong duha maning kamot ka mulambo mo kato bitaw imong ex nga nagbinuang sa imo magmahay to siya o tinuod na akong gisulti di ba makakuan mo maka food mo ana kan mo nakaagi ta tanan ana nakaagi ta ana tanan dili ta mo ingon nga nabroken na ta di na ta mahigugma kay ngano na ba gigipare sa tuwa sa bisan pa ikapila ta masakitan moabot ra gyapon sa tuwa ang gihatag sa Ginoo para sa tuwa busa dili kita pwede mingon nga dili na ko mahigugma kay malay nimo iharang igsuon iharang igagaw iharang pag-umangkon nagipare sa Ginoo sa imuha or iharang silingan nagipare sa Ginoo sa imuha or igsuon ba sa iyang gikarelasyon karon gigagaw sa iyang gikarelasyon di ba daghan ang paagi ug simba ko manghatag ta example kamo ex mo duha ipahilak ka mababae man ka o lalaki ka nagipasa ka simba ko o nga imuhang gipare sa Ginoo sa imuha relative sa niya ug mulambo mo siyempre masugong ka niya makita ka na pirmi siyempre masakitan siya makamahay na siya una mga lods kung nahitabo man na sa tuwang gipaasa ta nga nasakitan man tag maayo ayaw mo pagpakita o kanang dahilan ba ayaw mo pagpakita og hinungdan nga nadawon mo nga nasakitan mo nga ibaliwala na lang yung tanan awatan ninyo na ba na maghilak magigta ka natural maghilak ka sakit na ayaw ninyo awati ako ba nga mag-inom-inom, mag-attend po higog, mag-post diya sa social media o bisan unsa. Ayaw, silent lang gid mo. Makamabon lang gid mo, basta ampong lang gid mo sa Ginoo. Hugot ba ko sa pangayo sa Ginoo nga makamabon mo. Ayaw na asya.
Ayaw na, wala gid na sa inyo hunahuna. Kaya kung sige ninyo siya hunahuna, sige siya na sa mga hunahuna kasing-kasing. Dili gyud ka kamubunan na. Ngano ikaw ra gyud hatag og problema sa imong kaugalingon. Busa, kung napaasa man ka, kung di paasa ka, kung nasakitan ka, move on. Daghan kay paagi ang pag-move on. Ang pag-move on, kita ang makatabang sa atong kaugalingon. Dili ang lain tao. Ayaw, kung gusto kang natural lang man na kung natay kasakit, mag-istorya ka sa pamigala. Istorya tayo, pahungaw na to para mawala dili ang tanang nakasakit. Pero ayaw sa dugo na hunog, di maayo. Kaya ikaw biloy, anak. Labani ang kasakit, pulihi o kalipay. Kalipay na maningkamot ka para mo-improve ka. Ayaw ipakita siya nga pildi ka, ayaw ipakita siya nga nasakitan ka, maging anak ka. Kaya nga nang mukatawaran na siya, makaingon na siya, igugmaan pa dahil siya sa kuha, magara man na siya. Mugara na siya, magara-gara na siya, magpakita na siya kung mintiog kanang kuan ba, magpakita na siya sa imo kung mintiog kanang rason, magpakita na siya sign na ang kanang minani akong buhaton kay akong ex na higugma pa sa kuha. Ayaw pakita yun o rason nga ikaw napakay pagbati sa imo ang ex. Ayaw ang ipakita nga kaya nimo tanan, ipakita nimo nga nagbarog ka, nanibasog ka, na bisan wala na siya nagmalipayon ka. Ipakita gid mo nga imong dagway hatsay kung iyong pagpasiksi o kung sinong kanang angay improve sa imong kaugalingon. Paningkamot kay ngano mabot rin panahon nga kanang taong nagbinuang sa imuha, kanang tao nga nagpahilang sa imuha, kanang tao nga wala kag ipaglaban kay naa siya lain gipuli sa imuha, magmahay ra na siya. Muna atong buhaton mga lods, kung ipaasa ka sa usa ka tawo, kung pasakitan ka sa ka tawo, kita ray makatabang sa atong kaugalingon. Ayaw awati ang uban nga ako lang makita nga update na dito sa social media, ipangtagpa, nga masukot siya. Ayaw kay ano, kung imo kita nang buhaton nga masuko ka sa usa ka tawo, mandamay pa kag lain tawo, dugay ka kamubunan na kay ngano magsapaw-sapaw imong problema ba? Maglabad imong ulo una kay ngano daghan kay mosasaw sa inyong problema, daghan kay mo ingon nga mauni, daghan kay mo ingon nga ana. Ang sakto nimong buhaton, ihilom ang imong kasakit, iampo sa Ginoo kay ang Ginoo nakabalo kung sa iyang gihatag sa tuwa. Gihatag ng pagsulay sa tuwa sa Ginoo kay kabalo ang Ginoo nga kaya nato na. Kung makatagbo man tag problema, atong labanan, taas noon natong iampo ang tanan, no atong ayon ang atong mga lakang nga musubay sa maayong dalan para makabot nato ang atong pangandoy sa kinabuhi. Diba sakto ko? Na nato sa buhaton. Kay ako bitaw daghan akong nabagian nga mga kasakit. Gahilak ko, gampok ko. Usay, maka-encounter ko mga problema nga di basta-basta. Gahilak lang ko. Ako nang yampo sa Ginoo. Di ba na ako matagdan mo nga akong pangandoy, hinay-hinay nga gihatag sa Ginoo. Basta lang di maningkamot magtabang ka nang dili man ta magdali, wa may magdali sa usay. Na hinay-hinay lang gyud ng atong pangayoon, ato ko ubanan sa atong paningkamot nga maglihok ta. Ingana ba? Musa dinana pud nga kung nahigugma man ta sa usa ka tawo, di man gid nato malikay nga atong ihurot atong pagsalig dito sa yaha. Labi nagmahay kay mo istorya, magpakita pag ato ta didto mo gasto, bato sa imong mama o papa. Ipakita niya nga okay na ang tanan sa inyong relasyon. Pero 100% di ta makaingon nga perfect na ang ano nabay di trials. Ba na trials nga bisan pag close na mo, bisan pagkapila na mo, nag-uban na mo, nagkasal na mo, naapagya po yung mga temptation, nagya panahon nga magulag mo. Di ba kinamalikay ng mga temptation mo? Excuse me. So, muna itong buhaton kung makatabo manggaling tang nasakitan ta, o ipaasa ta sa kakao, kay sakit na di kinapasahog ta. Kita magtulo sa itong kasing-kasing sa itong panahon na mamugunta. Dili na ito dalahi ko ng ibang tao ba? Dili na ito ipadako ang problema pa ngayon anak nga. Magsige kang istorya-istorya nga nasakitan ka kay ano. Dugay ka makamubun anak kay ano na ibang tao makadyawan ka, na ibang tao nga kasabaan ka, na ibang tao nga basulon ka. Kanang itong maka-encounter tag mga inana nga problema. Sa napulo ka buok tao, duha or tulo ra ang mag-istorya sa imong hagtarong, duha or tulo ra ang magpasabot sa imong nga duyugan kasi imong kasakit, kanang pito magbugal-bugal na sa imong i-chismis ka, basulon ka, baby ayon pa ka, kay ngano ni pakil ka siya ha, nunay kasagaran mahitabo, di ba sakto ko? Musa kung natay problema, labi na pangalan na broken hearted ka,
i-private na lang, ayaw na lang ipa-public nga ipahibalo sa uban. Kay dili gid na malikayan nga ikaw ang himong sumsuman sa imong mga silingan nga ay kamo himong istorya. So magdubli ang imong problema. May man tong imong ihilo, may man tong ikaw ray nakabalo ka nga no. Kabalo naman kang adjust kung unsa nimo sa imong buhaton. Maghilang lang ug ka. Ayaw gusto lang imong kaugalingon. Kanang nimo ang naagian nga nasakitan ka, nga gipasalitan ka sa usa ka tawo, himuan ng motivation sa imong kaugalingon nga mulabo ka. Kanang gipasakitan ka o gisad sa aran lang ka sa usa ka lalaki way baruganan o ang babae ba karon ang wala ni tuman o wala sa baruganan ni babae nga gipaasa ka. Ang atong buhaton himuon na to silang motivation, himuon na to silang inspirasyon nga kanang ilang gibuhat sa tuwa mulambo ka ta. Himuon na to silang inspirasyon nga kanang ilang gibuhat sa tuwa maghatag bitaw og giya nga kita makapaningkamot. Ayaw himuha nga kanang ilang gibuhat sa imuha nga imong dibdibon nga magpakamatay ka o sa imong buhaton mag-inom ka o magsingkita ka ayaw kay ikaw katawan na labani og maayo nga kanang gibuhat nila sa imuha. Sakit man to dawata kaya kay oras bitaw makamubun ka di ka makarealize na siya diday para sa kuha. Muhulat ko sa gihatag sa Ginoo nga para sa kuha. Inana atong buhaton pero naalala ko'y the best nga i-advise sa inyo mga lods. Kung nasakitan man galing ka, kung gibinuangan man galing ka sa usa ka lalaki o usa ka babae, sunod galing nga makigrelasyon mo, ayaw ninyo planuha, ayaw ninyo butang sa una-una, o sa inyong kasing-kasing, masunod na ako ikarelasyon, akong panimasdan. Kung unsa may gibuhat sa akong ex, akong buhaton dito sa iya, ayaw ninyo na buhatan mga lods kay ngano. Lahi baya na siya ang imong bagong ikarelasyon, o lahi to imong ex. Ayaw buhata sa imong bagong ikarelasyon ang gibuhat sa imong ex sa imong ha. Kay ngano, nabaya gyud gaba. Ang gaba hinahinay mo abot pero grabe di ta kalikay kung naa na sa tuwa. Abi ninyo mga lords, lisod ba gid kay magpahila ka sa usa ka taong taron. Lisod kaayo nimo pasakitan ng usa ka taong taron. Kay ngano, pareha karon nagkarelasyon mo. Mayo kayong sabot, mayo kayo siya sa imuha. Tanan na lang gihatag niya sa imuha, tanan na lang niya gipakita sa imuha. Concern, tanan mayo kayo sa imuha. Then ikaw nagbinuang, happy nimo kanang imong gipuli sa iya o kanang imong ikarelasyon nga karon nga bag-o layo ra kay nimo i-compare adtong una labi nang wa pa mo nagkailang maayo nga dito na nimo gihurot imong atensyon niya katong imong ex nga dugay na kay mo nagkarelasyon na sito na nimo siya kinsa siya o si kinsa siya kalit lang nimo gipulihan na ng bago nimo kay nakalitan ka i-compare dan niya ang ilang batasan duha ang ilang gawit duha layo ra imong ex kay sa imong presence di ba dag naay kanang naay sa tawag ana ang imuhang ex na siya'y kanang sa tawag na siya'y batasan nga o kanang batasan nga lahi sa imuhang ex na kay gusto pangitaon nga tuwa sa imuhang ex nga wala sa imong presence gihaday ka magmahay nga katong imuhang ex nakatagbo og sama niya mubito nang akong pangutana mga lods unsay pamati kung kita'y magpasakit kung kita'y magpahilak sa usa ka tawo makatulog ka pareha ng uyab na mo nagkarelasyon na mo ya kalit lang nimo bito siya bulagan kalit lang nimo siya bulagan nga way sakto explanation inanapay nakasagaran mahitabo pareha sa kuwab nga nag-break me nga walay saktong explanation siya pa'y nasuko siya pa'y isog kaayo so ako adto wala na ako wala siya parang kanog maayo kana ko sa kung nahuna ba nalipay ka siya nga iya kong gibuhatan og sama ato nalipay ka siya nga iya kong gipahilak kamo ka mga lods kanang nagkaagi gipaasan niya ako sa kataw nakaagi nga kanang ang tawo yang gipahila malipay mo kanang inyong bation garbon ninyo na makapahilak mo sa katawo para bitaw sa kuha inani na lang ko daghan ko mga trials daghan ko kanang gian pero kung wala bitaw ko bisag pangit ko na magimuyab sa tuwa bisan bitaw mo bitaw ko kanang feeling sa usa ka tawo wala ko gibati mo prangka ba gyud ko kay dili na ning palaumon ning laki labi ng laki kung seryoso no simba ko kung mahitabo ikaw belo oy dili ko maghinana ay di ko magpaasa niya ana bang nahurot imong gugma sa usa ka laki kay naatan na gipakita niya tanang namoy time naging namoy time sa inyong relasyon ba niya kalit lang bitaw ka bulagan nga labi na bitaw kuan kanang okay na ka niya sa umaabot nga panahon nakabalo ka nga
Kato day yung istorya sa mga kay utbot. Lahi di ay, no, sakit ba ya kay na dawato no sakit. Munang, daghan kay tagkasakit nga nagian, bahay na ng gugma. Ano nila yung buhaton, magmubunta. Kay, tsada ba yan ng mabubo na bitaw ta? Nga, kung dili mong galing nimo siya mapasaylo, kay sakit ang imong gibuhat, sakit ang iyang gibuhat sa imuha. Pwede daghan man gid paagi nga ato siya malimtan. Ang the best kid na tubuhatan, dumtan na to siya nga dili ta magampo o dili maayo batok niya. Ato siyang dumtan nga maningkamot ta, nga maato may anat ang atong atong kaugalingon nga mulambot ta. Atong may anat atong kaugalingon nga mas dako tag improvement kaysa taong nagpaasa sa tuwa. Kay kana kung atong makabuot, katong atong ex magbahay na, makaingon nagmuato wala ko siya gibinuangan siya unta ang naa sa kuha. Di ba? Kaya makabalo bitaw mo, kanang mga taong gusto kay magpaasa sa isig kay mo. Mabot rin ang panahon magmahay na sila. Kaya nga no, diha nga higayon, diha nga gina sila masakitan nga kung ikaw nga ilang dipahila, kung ikaw ang ex nilang dipaasa nga makaplastar na bitaw ka nga katong tanan ninyo plano nahitabo diha sa imong nabuhat nimo. Diha ba igid nga panahon makamahay na siya. Di ba makakita ta sa mga teleseries, sa mga programa sa radyo, nga naabaya gid ang pagmahay di ba maguna ba dili maguna nagig sa ulahi perminti mo bitan ng ako mas okay pa sa kuha ko ang pasakitan ako ang pahilakon mas okay pa na sa kuha kaysa ako ang magbinuang sa usa ka tawo kay di gid maayo magpahilak sa usa ka tawo di ba mga lords ba sakto ba yan no basta kung tanan may itanapagig mga kasakit ato mo duyugan sa pag-ampo mag-ampo ta, nga ato sa tudluan atong kaugalingon, na kaya nato siya rintan. Ayaw na yung perminti siya unahunaan, ay sunod siya unahunaan sa inyong kasing-kasing kay hindi mo ka mabuon ay daghanting paagi ang pagmubuon. Ni-enjoy na to itong kaugalingon, maning kamot ta, maglipay-lipay ta, uban sa itong pamilya, kung asa mo ka magmalipayon, nga ato siyang malimtan. Kaya dili bayagin nato matag-an nga, buabot ang panahon nga nasa lalaki nga mahigog masatuwa. Mabot ang panahon nga naapoy lalaki nga gitagana ang Ginoo nga para sa tuwa. Kay kitang tanan namo gid para sa kalibutan kung dili lang kog kapilian, di ba? Nangatanan mabot ra na sa tuwa. Tapos kung nakaagi man tag mga problema o mga kasakit, mamupunta, magampo ta. Dasig sa atong kaugalingon kay kita ray makatabang. Ayaw gid ninyo buhata nga didto mag-istorya ka, maghilak-hilak ka, nga ikakita nimo nga nasakitan gid ka. Kay ngano katawaan gid ka ana ay katawaan ka sa mga barkada, sa side niya o sa mga sa tao nga itong mga tao nga dili ka sa buto sitwasyon katawan ka. Mas dugay noon ka kamubuon kay daghan kay mga negative nga mga istorya ang madunggan nimo. Samot ka masakitan mo nang naangat ay problema. Ayaw na ipahibalos kadaghanan. Kung mahimo ayaw ipo sa social media, ayaw i-public. Iluon lang yun, i-private lang yun. Kaya nga no, mas dali ka makamove-on kung ikaw mismo ang gatabang sa inyong kaugalingon. Kaya kita rin nakatabang sa atong kaugalingon, dili ang laing tao, dili ang atong mama, dili ang atong papa, dili atong mga isuon, dili ang atong mga higala. Kung dili, kita rin yun mismo ang makatabang sa atong kaugalingon na makamove-on ta sa kasakit ng ipatagamtang sa mga lalaki o sa mga babaeng walay words of honor o sa mga babae o sa mga lalaking walay kaluoy nga hindi pa sakitan ta kay naa magina mahitabo mo gina sa tuwa sa mamubunta mga lods giyahan nato atong giyahan ba giyahan nato ang tanan nga makabot nato ang atong pangandoy ayaw mo pagpadala ng mga masakitan mo kay luoy mo kay kana bitong masakitan mo maayo makamahay mo pulihan ba yan na kay mabot ang sakto nga tao sa imuha, sakto nga babae, sakto nga lalaki para mahigugma ka. Ampo lang jud pa ngayon nato sa Ginoo. Dili man nadali maabot pero maabot ra na sa saktong panahon. Mas maglipay-lipay lang ta. Dasig ta sa atong kaugalingon ug maningkamot ta para sa atong pamilya. Dili ka mapadala sa mga problema, dili ka mapadala na broken hearted ta. Mag-inom ta unsa pa diha kay mawala ng Ginoo kita ra gyapon luoy, kita ra gyapon likiog. Lingaw sa itong paugalingon kay na-hangover man ta, may pa kung na broken hearted ka. Atong bisyon na itong paugalingon sa pagtrabaho, kay dali ra ta ka mamakamubunan na, forward na ito tununa para sa itong pangandoy. Ayaw mo pagpadala. Hilak lang, kay kana makahilak mo, ang tanang mga kasakit, mahawa sa inyong hangdugan, mahawa sa inyong nauna, makarealize ba yagid mo, salamat Lord, kay siya diday para sa kuha. Makaingon ba mo anak no?
Una akong gingon sa inyo nga kita ray makatabang sa atong kaugalingon kung ma-broken hearted ta, kita ray makatabang nga makamove-on ta, ampo lang gyud ta, atong hugton ang atong pagsalig sa Ginoo, dili ta magpadala sa mga problema. Ang ato ang hunahunahon nga naapay umaabot na Ginoo nga naghigugma sa tuwa. Ang taong nagpasakit sa tuwa, dili nato siya hunahunahon kay kana siya wala man na hunahuna sa tuwa. Ang ato karon maningkamot ta para sa atong kaayuhan. Dili ta mapadala sa mga tawo may mga baruganan. Kay kita luya na sila ayahay. Ayaw na sila hunahuna, ka ano man kana nila hunahuna. Ayaw mo hunahuna nga ang imong umabot nimo ang imong future. Kung saan nimo pagdalaga mo improve ka. Ulatang sa tong higayon kay naray hatag ang Ginoo para sa imuha. Kung unsa ka seryoso at bangan pud niya og seryoso para nimo, diya ning mangkon ang kalipay. Di ba ang nakatag og tips sa inyo mga lods, no? So mag-amping-amping ta labi na karon nga pandemic, isod pa kayong panahon. So magnigugmaay ta atong yampo ang tanan sa Ginoo kay mabutrang panahon nga ang kalinaw magbalik sa tuwa. God bless sa tuwa tanan. God bless sa atong tanan, may gabi, o God bless us all. I love you all mga guys. Bye-bye!